Gaya man akong bana ay nga. Ako to ipasusi niya ditong mga tanom ba kay kasi gipanghawat na sad to. Sus, alin anay gawaton to. Sakap yaw-yaw. Diin man ka. Uy, song ka nga. Nang gabi ko. Yung sige mo suko ka ng naon mo. Apa ako sa snaw nga naglingaw-lingaw dai ka. Kanang atong mga tanom dito ba? Ato kay wabay tay bugas. Mala mahalingan tay. Ato bugas. O buwan. Ay, hilabot na. Ay, lang ba? Ah. Unsa gud? Di man mutuman ugway. Bayan. Imbis ka musugo, mura ko sa mantin mo. Imbis ka musugo, nagisa na siya sukol. Nakakabis ka dito. Yan lang. Sige ka. Buwan lang. Ako lang nga pera. Eh, dili magika ka. Basta kayo mo na, unya ha. Oo niya. Pagdali dito ha. Namatay ako mga tanong. Mga kwarta na dito ninyo. Makabawas na din mo na ako. Ako, pagka na kayo kukubal ba, tinanom ninyo niya. Ako mo makwartahin. Pero karon. Love. Eh, love. Nagod sa mga dali. Nga na, hindi ko love. Mayas love ba? Kapayas? Unsa naman taon ka laboy. Sa kadaghan na tong tanong pwede niyo pangalaan. Kapayas ba yun nga? Kanang tanong mamiwa na to. Ay, sa kayo, mangala ko ng tangad. Nya, kapayas, may gisugo sa bata. Ah, sige. Ato ay lahan eh. Ato silingar tunahan ba? Pwede ta mga ito pero... Tapuna ka sa... Pangwa lang sa dito, kapayas na, pangay lang sa dito ka. Kaya, tuloy kung mukha o kapayas, sige love, lami kay kaon lang. Isang taon kay. Raw, di man ka papuna. Ikaw may nangala di. Ikaw may ato dito. Ay, batasan, kung di mo, ay, mayroon ka sa palami-palami. Hindi ka mukuha ng gi. Sugo sa bata. Sugo sa bata. Kanang bataan, nanugo na. Imposible. Nakaw na dito ka, kay tiwason ko na yun. Magkakwarta po ta. Nakaw na. Basta ito aras, unahan ka. Silingan na to ilang tutong tugsok. Ah, linmi. Ato na dito, tuwara na. Daghan na sila kapayas ito. Wala ka dahil, Oh, kanin mo. wangod di mo. Sakto yung gisugo sa asawa nga, nag-mistake. Na naghihinog. Ano sa libon kayong umak, hindi na ko yung pasi ko daghan. Kaya manak na suod sa sinina. Ay! Ay, Day! sus, maayo kinaka. Ay, idol yung kaya tikaan niya. Sa pasad ba, ikaw rin katiyan ng payasan? Oh, ako tagiyan eh. Nga akong asawa to asa mo nga. Ako niya ako ng, may pidi, mangayo ko. Usaan ang hindi kay, wala, magukunin. Mga ito sa. Oh, kana, bisa ka lang imo, ginggod. Day, sorry ni kay day kay dili gi ko kahatag mo anak day kay mahibaw-an ni kung asawa nga na ipanghatag na ko suko to. Nya di saad na to siya nga. Karon ibalik ko makadago dito harvest. Panaon ko niya. Kay wa pa wa lagi ko anak-anak pila na ka buwan. Ay, sa ulo, isip niya, eh, tagay na, kung isag-usara no, sabak sa mga asawa mo. Sugo mo sa bata no nga. Ari, kini yung kapayasa ako ipakuha niya. Mga ba? Sige ka nang turo. Ano sa kamay? May nya buntis ka inyo. Buntis ka tinuod. Buntis, sa tanika buwan na yan, marang bitok-bitok pa ni sa tiri dagan ba. Sakto kayo. Bitok-bitok. Ko nang bitok. Nya ako pala mo ako rin pala. Buntis niya total to kay bawang sawag na bay kuno. Tag pa ni tanan. Ayun, sa siguro no kay buwan na ro ko bana no yang wala ro to kay bawo no nga kanang anay ari ko diri sa imuhang kuan kapayasan. Ya, masin na uno basuko to. Dili ko Nangi ar bato nako no yung puna nya wala nako paguna. mo ba? Ang mas maayo na wala mo papunaa kay ako na lang rin kay karon buo na makalipat sa kanan ko kay idol ka kunin mo. Oo, dai nun na ko sige kay para maparihan mo nang maka idol kay tika. Sige kay. Dili dali ko. Sige dali ano kay basin. 1 round, 2 round, 3 round. Kadiyo tra. Sige para akong bana ba basin mo apas to. Para di ka masakpan. Sige. Diha na kayas. Nindo ta sa akong life nga nay uyab uy. Di uy bangking. Mao ni samot ka slim diha. Ay una uy pero silingan man tanak. Hala, oh. Asawa man na ni Leo, oh. Hala okay ang bana masana ni Linmi ka to si Tugsok. Ay, Jokes, ano ba yaw na uwa? Ito na sa kalibunan, oh. No,
Kibaw siyang buntis siya. Nagpakto na po siya ang tugso ko sa kaitsura ang anang yung anak ang may kaaniti. Makibaw si Kuya Leo ug si Ate Linmi pero para madali ta, magbuwag ta ikitukan ni Ate Linmi ako ni Kuya Leo. Sige, adto sa puti. O sige. Patay. Kadugay man akong asawa. Basigin na yun dito siyang pangayog kapayas ito ilatog sa pa. Tapos, ako lang ito napasapasungay. Buntis na itong bayhanaw niya. Naglain po panakang ba. Kuya Leo. Nakita na ko imong asawa. Narito ay bisan nagbuntis na perting igata. Ay na po ka, ikaw. Sus, di nakakatuwa ano kay pertira ba yung gang chismosaha. Oo, nagdiwang lagay ka kay mas giuna pa ni mong chismis kaysa mukaon. Chismis ikaw narasa na nimo may buwan na bitaw na ikapanganak ato ang naong ang pikas ng maral ang pikas ng Amerikano murag ikaw. Bebe, unsa man gyud pruya ba nimo? Pruweba. Basin na nga to yung mga asawa kay ito man sa kapayasan ni Kuya Tutong Tugsok. Or basin, si Kuya Tutong ang ipangaan at may batasan. Nadugay mo itong bana sa among umma. Nahab ka itong naharbis. Kapag yung bagaya. Te. Uy. Nakonsulti ni mo. Katong yung bana ba? Kabatik lang dagway ato bro. Perting pagka babaero ha. Nakita anak ko. Dahil kuya dito. Ito sa iyang kapayasan. Nanood pa sa kalibunan. Uy, tinuod ka. Tinuod lagi. Ay, nawa mo. Uy, nausin ka sa'yo. Ikaw ba? Kung ko rin magpaabot ang miyak man ka. Mura sa gagadumdum asa dapit na. Mo ganing nangyari ko niya. Ang ihon sa mga katinod. Ako nga asawa kimong bana. Ay. Ano ba? Kami magusap siya ato. Nakita na mo nga nanood sa kalibunan. Ikaw lang. Sawa. Wala mo kasulti ni mo. Dayon. Kamu sa marites yung kayo. Pero at least namin. Para ano rin ang mga namin. Baw mo. Tinodili na importante ang importante masaktan nato sila duha. Tana. Ay, sige. Naadira ni sud. Naadira patay. So, ambot na lang jud ko. Unsay liwat ni Muliyo. Ambot na lang jud. Muliyo! Wa pa gani uy. Kana tugsok. Sus, lami aja di mo kapayas tugsok. Uy, lami kay pagkapuna ba? Sinaw nga niya akong anak ano? Akong kumplituho ni. Ay kabalaka ng naong. Kay parang tanong ka ng naong gani. Namurag maral sa imo ng bana. Murag Amerikano hon. Akmo anak. Nge, meron sa dahil nagpapuna ako nimo. Sige. Ha? Akong bana. Tabang! Sige pa tugsok. Sige pa. Tabang lang! Tabang lang! Diba? Tabang lang! Gilugos ko niya lang! Oo, imo lang sa igat kay ka. Gilugos man ka nga sabot man tanga. Ini ka human mangayo ka kapayas nako. Nila lang. Ikaw. No. No. Ang gani ako gusto ni. Wala ko nang gibuko. Nila lang! Gilugos ko niya lang! Di ako gipupuspan kaya nung ayaw ko niya kapayas, hindi siya muhatag. Pagyan na. Pagyan na to na. Buntis na akong asawa kilugos pa. No. Pagyan lagi.